Hi mga person, so kuyogi ko, madto ko ilang wiser bad, kay manguha ko og mga ulutanon. Char, ulutanon. Amo og nabanay utan dito basta ingos papa na daw kunoy mga bilatong dito. Kuyogi ko guys, nindot kay ang view guys, kay basta mga green bitaw. Nice kaayo. Nganong nag-ulan man pud ni oy. So muna guys, naglakaw na ko diha. Giingnan na ako ang videographer. Videohi ko nga maglakaw-lakaw ko sa basakan. So muna siya guys. Lagi ko ko niya kiring dito natawa. Lagi ko ko. Dagan ring. So mao na mga sabaan pud ning mga videographer nako guys no. Napud sila kaugalingong narration. Lagot ko. Muna akong videographer mga dakong tiyan o mga kiaton kay na silang duhang Nigel. So dool na ko guys, dool na mi sa kuan ilang